Uy, kabalo ka, Grace? Grabe akong kalipay sa mga ba? Uy, nga naman ma. Sa imong pangidaron ba? Nga pa jud ka nag-uyab-uyab. Di pareha nang uban karon. Pila pala edad, nakauyab na. Mo nang dako kay kog pasalamat sa imuha kay ngano, kada istorya nako, kada tambag nako, maminaw gyud ka sa kuha. Di gyud ka musupak sa kuang mga desisyon sa imong kinabuhi. Mo na akong gipasalamatan gyud kaayog dako sa imuha kay nirespeto jud ka sa kuha nga imo kong inahan. Ay, daghan manggod ga kuan-kuan sa kuha ma pero dili kay nako sila gina-entertain. Pero nagyo isa ma ba nga. Ambot lang oy, basta. Unsay na Unsay na ay isa. Pagtarong ba, ayaw sige kuan sa kuha, tago-tago. Gusto na ko, kung sa'y mga kuanin mo sa imong kinabuhi, i-share sa kuha, itugan sa kuha. Dili ko gusto ng tago-taguan ko, kay ako inahan ko nimo. Dapat makabalo yun ko kung sa'y kuan sa imong kinabuhi, o magkuyab-uyab ka. Dapat ako'y una yun makabalo, ako'y una makabalo sa tanan. Istoryahe ko. Ay, ma, na isa ka lalaki ba nang kagusto gyud siya sa kuha niya. Gusto man gayud siya maadto diri maki. Gusto siya mga motubang sa imo ba sa tuwa. Pero wala ko ni sugot kay kabalo ko nga. Wa pa ko kaparanghid sa imo isa pa. Kabalo kong di gyud ka masugot. Unsa man na, kwartahan o parihara sa tuwa? May manang ma-sure na to imong kaugmaon. Ay, kamang ko suwito ana niya ma kay wa pa po ko kaadto sa ilaha, di pa kay nako kabisado iyang taong kinabuhi. Pero paminaw na ko ma, okay raman siya. Na, hala, okay raman ka na siya nga lalaki. Aw, pato adres balay. Mato sa kuskusina ka, mutanaw ko direk na pa bay malungag. Murag, musugot na siguro si mama makauyab ko ba? Ani mubisita ko ila Grace. Kabuutan na lang yun yung bayhana oy. Dong? Grace, nilaag baya ko, okay ra? Okay ra. Kay naman si mama. Na si mama ni mo? Maayo kay magpaila-ila ko. Ay, dapat ikaw manday mo paila-ila sa kuha. Gani. Tawagon ako si mama. Ma! Kinsa man raw nanawag? Bidawbi? Grace? Kinsa nang naa? Ma, si Dudong. Katong ingon ako ba? Te, may ngapon. Ako lang si Dodong. Classmate ni Grace. Dudong? Mo na tinuod yung pangalan? Ay, nickname ran ako na te. Ang tinuod akong pangalan, Ronald. Ma, ayaw ka na ba? Respeto lang ba? Ako? Nakaituyo na ko? Ma, ako'y gianhiya na dari. Dili ikaw, wag assuming. Dili te, si Grace. Nibisita lang ko. O gusto lang po ko nga makaila ka ba nga nay amigo imong anak. Pwede raman. Pobre ra ba kay mi? Wala mi bangko ba? Wala ko'y kadalit nimo. Wala asukar. Wala kape. Wala tanan diri sa balay. Okay ra na te ay. Basta gwapa lang ang mga nagpuyo. Gwapang ante oy. Liwat yung kay si Grace ay mga ba? Gwapa. Ay paginana oy. Hinoon, kaliwat mong ginana mo. Pero ay paginana kay maulaw ta ba? Ilang te. Ang importante malipayon. Wa man ka mo naglisod sa kalipay. May gani mo kay malipayon kay mo. Kami gani. Igo ra pod nakabarog ba? Kanang okay ra sa mga te nga mo gawas mi niya ni Grace kay sa gawas mi mga on ba? Dinner date ra gud panagsa. Aw. Okay ra kayo oy. Walay problema na sa kuha. Basta kuyog ko. Lain pod, lami kay mo gikaon-kaon dito. Nya ako diri wa ko gikaon. Ma, lain kayo, sagabal kay ka. Ay, ayo ka na as mama nimo. Okay ra kayo te, mukuyog ka. Pero basig maboard ka ba kay kabalo na ba katino. Pero kung gusto kang ulag te, sendan ti ka Gcash. Sure ba? Wala pa ba na-verify akong Gcash? Pwede cash na lang, kay ako ra isa mulaag. Mama ba, oy, pakaulaw, man ka, oy, mura man tani mo gibaligya. Sige te, kanang pwede ka ron na lang mi mulakaw kay para sayo mi makauli ba para mahatod pa pud nako si Grace unya dire pag human na mo dito O sige Grace, lakaw na mo kay maabdan mo anang ulan oh. Basta ha, ang cash ihatag dayon. Iuli lang nako dayon siya unya, ha?
Eto na nako dire ay kabalaka. Masaligan ko nimo. Kung naa may gentleman sa tibuok kalibutan, ako na na. Okay? Bye, ante! May ma, ato sa mi. Time pa. Ingon, amiga. Unya, gakos naman. Ay, siguro murag uyab na yun ning duha ba? Ay, kaysa ba? Ha? Ay, natog taga crush mama, uy. Ano man? Okay, sige na lang, maulaw ko nimo ba? Ya, Bago, masuko to. mag-urag ita nagkaila niya. Masuko, Hatagan din nimo. masuko to. Ano no? Ako rin bahala ng mama. Ilang hataga-tagi, uy, kay mura ko gibaligyan ang trabaho. Mura ko gibayaran ba? Basig masuko ba? Di na naman siya masugot nga mulaag sa sunod. Ay, lagi ka problema. Basta si mama, okay ra na. Basta ako na-explain. Ta, Sige.